Salamat Brajim. Klaro kayo mga kaigsunan, ang isorte sa komisyon ng Brajim na mapamamason kayo kayo mga minik na magtutudlo. Kunya, sahay, maglilihay, kung may lunas ng maturan. Mga kaigsunan, hindi na ito kalimtan na bisan pagkaraang tugon, kitagda na kiting mga tawahanan. Gani ako yung balikon, kadagahan naman ng ibalik-balik, hindi pagbasa, kung unsay kalidad, kung unsay klase sa mga tao na kontra sa simbahan, ang mga klase sa tao magtutudlo, magwawali, na kontra sa simbahan o sa atong inahan sa simbahan na si Virgen Maria. Ako kining balik-balikon sa pagbasa, akong sugdan, diri sa Genesis 3:15. Niingon ang Ginoo sa kasaysayan, kahuron og daykon ang iyang ngalan. Himoon kung magkaaway ikaw ug ang babae, mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Lugmog ko niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Kini gisulti na sa Dios mga kaigsunan kung manatintal ang unang babae sa kalibutan nga si Eva. Itintal siya sa bitin. Muna kitapna na sa Ginoo. Gisulti na sa Ginoo ang kaliwat sa babae o ang kaliwat sa biting. Ang mag-away gina sila. Kunya, kagaling na sa next year, doon may sugol kayo dito na libasa usap gini. Nagalipat-lipat. Niyon siya sa pinadayag at 17. Yang karong gini mula pa nila ito. Ipadadayag 12. Atong basahon. Nakik-away, nagpungot pag-ayo ang dragon o nakik-away sa tanang kaliwat sa babae o ang sa tanan na nagtuman sa mga sugo sa Diyos o nagmatinumanon sa maturan kay ipadaya ni Hesus o ang dragon at tindog sa baybayon. Wala ka nila katungod, pero umuro nila tayo. Wala yung reliyon, may katungod sa pag-clean, hindi naman. Only the Catholic Church, ni-claim na kami anak ni Virgen Maria. Tama ang inahan sa simbahang Katoliko. Busa ang mga sulpot ng mga reliyon, mga kaigsunan, wala sila katungod. Tungod kay ilangan lang ipalami ng babae. Ang babae nga katungkol silang pundok, kung ilang mairan ang inahan sa itong manunubos na small si Virgen Maria. Klaro ka na mga kaigsunan, kung sa inyo ni Bradini, Irina, na ang mga minik nga mga matutudlo o mga minik nga magwawali, mga pangahason. Tungkol kay sa Lucas, niyon ang talang tao magkawag ng kubrahan, yung si Virgen Maria. Pero ang atong mga kaigsunan, nga nikin, nga anak po sila sa Diyos, o sinuko o magwawali, nagsalikway sa inahan sa simbahan, nga mao sa Virgen Maria. Busa sa Genesis, nadaan nag-inkwentro nilaan ang kaliwat sa babae o ang kaliwat sa bitin. O kaya sa pinadayag, ang dragon na karaang bitin, naging-away sa kaliwat sa babae. O niya kanyang mga tawhana mga igsoon, ila lagi akong gipamukos. Bahin na nila gitawag kung adlaw ipapahulay, atong basahon, diri sa Usias, 2:11, unsay giingon, sa baraan kasulatan. Niyon si Propeta Usias, kung hunungon ko ang kaniyang kalipay, ang iyang mga kasalugan, mga bakong subang sa bulan, mga adlaw ipapahulay, o ang tanan niyang itapda ng mga kasalugan. Ano kita mo po sa bitawa ko, kanang word, mga igsoon nga mga. Dili ini siya single, ha? Kung dili, daghan kayo mga man. Pero anong daghan pa man, ang kanang itawag na ito, o kanang nagtahol sa ilang adlaw ipapahulay, na dili iman sila Huliyo. Di kanta mo limod, mga kaigsunan, nga sa Jerusalem, tulog adlaw ang pahulay. Ang atong pahulay sa Jerusalem, Birnes para sa itong mga igsuon ng Islam, Sabado para sa itong mga igsuon ng Huliyo, o sa mga Kristiyano munang Domingo. Klaro mo na, di mo na ito na ikalimod, apan, adili man ka Huliyo, Kristiyano ka, busa diha kita upahulay sa Domingo. Ito ang kikipahulong naman
Ni sa Usyas 2:11. Ang ilang adlaw ipapahulay. Kung sablay giingon diri sa Lucas 16:16. Ang giingon diri sa Lucas 16:16 may igsoon 14 ang balaod ni Moses o ang mga sunulat sa mga propeta hantod lamang sa panahon ni Juan Magbubunyag. So kaniyadto isangyo ang mayong balita may tungod sa gingharian sa Dios o nagigbiso ang kasabtat sa katao sa pagsulod dinhi. Mga kaigsuonan, ang balaod sa adlaw ng papahulay apil sa balaod na taman lang sa panahon ni Evangelista Juan Evangelista. Klaro kay sa Lucas 16:16, ang balaod ni Moses o mga sunulat ng propeta taman lamang sa panahon ni Juan Magbubunyag. Kaya nga naman ng prayonon. Nagipadayag nyo na si Evangelio ni San Lucas, kaya sigurado ko 100% na si San Lucas sa iyang gisulti. Kaya na ang wak magiging maka. Pasin ba kita mo na makat yan eh. Nga ito ka ng padayonon. Usa ka na kapag ipat-lipat mga igsoon sa itong mga igsoonan na naapod kuno'y reliyon na nikalitan ni Sulfot na itong 18th century na tinupod o Dubai. Mga igsoonan, ganong taman naman lang sa panahon ni Juan Magbubunyag, ni Juan Bautista, ang kanang itawag nila mga kasulugan sa adlaw ng papahulay o bukan pa. Ano man? Kaya diri sa Owan City 19 mga igsoon kung sa giingon sa itong Ginoong si Kristo balaan o bahuro ng ngalan klaro kayo ang giingon sa itong balaang magluluwas. Dili pa naghatag man si Moses kaniyo sa balaod apan walay usa kaninyo nga nagtuman ini nganong nagtiguha man kamong pagpatay kanato. Ang mga tao na luwag, giyawaan ka kay kinsa may nagtinguha sa pagpatay kanimo. Naghatag ko no, ningon pa ang Ginoong Jesucristo, balaan mo kahuro ng ngalan, nga ang mga si Moses naghatag kanila o balaod, apan wala isa nga nakatuman. So lang ang iyahang mga sugo o ang iyahang mga seremonyas, ipahulong na panahon ni Propeta Usyas, i-confirmar ka na panahon ni sa Lucas 16:16. Kana wala man gini matuman nila ng ilahang gitawag o kanang ilahang sige o kanang propaganda ng ilahang adlaw ng papahulay. Wala gina matuman mga igsoon sa pagpustaan ay hindi wala gina matuman na kay grabe kayo ang balaod. Walay tao matuman yan na kaya di ako ba nang sa Exodus 35, unong ato sa 5, muna giingon. Gitigom ni Moses ang tanang mga Israelita, yang giingnan, o kini ang gisubo sa Ginoo kaninyo. Ako maninggi kumutahan na kinako, yung maningilikayan. Himuhan ninyo ang inyong bulaton sulod sa ulong kadlaw. Apan ang ikapito, bala ang adlaw, alam kaninyo, usa ka-adlaw ipapawlay, kigahin alam kanako. Ang pagtrabaho din ng adlaw, paksyon kayo. Ayaw pagtrabaho, bisan gani, sa paghaling o kalayo, diya sa inyong balay sa adlaw ng papahulay. Matol pa itong isukon kagalina, atong ipamutana, siya di pa na suko, sinuobrat, suko na ni Moses. Uy, sinuog ka, ikamadjukiro. Makakabasa ayaw, itigom ni Moses sa tanang mga Israelita, yang giingnan, maokini ang gisuko sa Ginoo kaninyo. Ang Ginoo may kasuko. Tila na sikido mga brad, ha? You are part of making magic, ha? Doon na rin, kasi bagulpul as kilit. Huwag ka kiro, pag-aw-awa ng kilit niya, padulol ni Budol. Magkikaroha, nagpunta rin. Ano ba mo, sige mo akusar sa kuliko. Na sige pangilan. Kamu din may nangilan. Ha? Kaya man, ang tao ganyan ang ginti, brad. Dili na uduhol, di na magigabarakan. Nalukoy ko kay, tingin siya, kung dahil mo na natuligay, wako ka, saan? Wako ka pananghit yung pamulo. Uy, ang siya. Kada po, dali mong tao. Ha? Kaya managitang hit pa ka. Ang siya. Tila na po rin ang lukoy mo. So,
busa magkakaigsuunan, hindi kita matingala. Tungkol kay siya, akong gibasa kay na si Genesis, sa pinadayat, ang kaliwat sa babae, sa mga kaliwat ni Virgin Maria, o kaning mga bitin, kaning kalit at sulfod na ito mga eating sensory, makikaway kining antol sa kahanturan. Kaya dili masad pa, dili na ito na ikabim, nga sila tungkol kay, kung wala na sila, dili po pa, dili matuman ang panagkas Biblia. Na ang yun ay isang gani ang kitawag ito, mga battery na pinay positive o negative. Isang gani ang kinayahan ay ulan o init. Busa mga kingsulan, dili sa natat itong pagtuo, lagi mo inkwentro, isang pagkusaan, nagnuuno, ulaan, kasulatan, ubang nga kinagilahan. Kunya, ang nakasakit na ba niya mga kingsulan, tungkol kay kung kumutan-on mo sila sa ilang bersikulo o kapitulo o kisita, di na mutubag diha, mungitag na yung bersikulo, kung naman kahityas, pastilan na yung tao, mga kingsulan. Nagpakauwaw na tayo. No? Kunya, karang amo lagi na murang iro, si Giawyo na radyo, pero hagito no friendly debate, hagito no ganang friendly na ganang diskusyon, ikusukol, diba kuno ka, bukas na ka parang hit na pastor. Kadako na imong tao, yun pinapon. Kadako na imong tao, nangitangi pa ka, para magpanta nga nangin, siginikan ng girutan ang TV silingan. Mas maayo siguro rin mo, mabalik ka ginong gatas. Hindi kasi panaway. Kaya, kaya ang kanina, gamit siya o Lucas 4. Naawaran ng mga klases tao. Lucas 4:18. Wala niya dayo nagbasa. Kaya kung dayo mo basa ng Lucas 4:18, mabisto kung sa ilahang kuwan, kanina, ihang gikat. Kunya, diri sa Lucas 4:16, tama na siya sa 17. Kuwan niya yung ginalahusa, siya mabisto lagi. Kuwan niya yung ginalahusa, na hindi ko tapos sumpa kanina na amin, wala ang kasulatan. Kunya, may ato Jesus na nasalit, diin siya nagdako. Sumala sa iyang naandan, may ato siya sa sinaguga sa atlong papahulay. Bitindog siya aron pagbasa sa kasulatan, o bitunol sa kaniya sa ang basahon. Nasinulat ni Propeta Isaiah, ibukhad niya ang ilukot niya basahon, o kung iyang ibasa ang dati ng surat. Tama na sa niya! Yan iputol! Wala niya na yun na! Kaya naman, mahatlok siguro siya mag-isto. Kung kung pamatan mo sa nag-isugo sa Espiritu Santo, kung sa nag-isugo sa Ginoong at sa itong balaang manluluwas na Ginoong Muslim Cristo, kahulog o balaang mo mga ngalan, kung yung isugo sa Espiritu Santo sa itong Ginoong, ano kung padayon ka, niyon ang balaang kasulatan, ang Espiritu sa Ginoo niya kanako, ginihugan ako niya aron pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga kapos. Ipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa kabiniyag o pagpahiunis pananaw sa mga buta o pagpagawa sa mga didaw-daw. Wala niya natiwasa. Nga naman, kay kanina passage o bersikulo mga kaigsuanan, ang ilang liyo mga kandahiman eh. No? Huwag man sila matapang sa mga tao, mga didaw-daw ka ng mga kapos. Nga naman, tungkol kay ilahang gihimo, sila propaganda, sila mo ganang pamakap, against Katoliko. Kunya ako sa ingan, asa man dito, kami yung tangahabat kibir si Kristo. Huwag kayo mabasa. Ano naman, dili tanan, kamusunod sa City Hall, mga kaigsunan, empleyado sa City Hall. Wala yung sa mga kaigsunan nga, dili tanan, nagpating pulis o sundalo. Wala yung isunod na galing si Kristo sa kanang sag-asa, at sa sinagugawag asa panahon sa at lang yung papahulay, wala siya kapasabot niya, di pahuway siya. Kaya klaro kay Biblia, nga ba siya mapaway, di basta kung siyang isugo niya sa balaang Espiritu. Ito ang mga panalitan, ilahang mo itong kauban. Pag-abot rin sa 28, din sila ng Espiritu. Nga naman, klaro kayo kung ito i-reach yung magbasa, mag-kaigsunan, wala niya punta, yan ilad ang mga tao. Nga naman, din sa 28, kung siyang iyon sa balaang kasulatan. Sa pagkadungog nila niini, nangasuko pag-ayo ang tanan dito sa sinaguga. Nanindog sila o ilang iguyod si Jesus ngadto sa gawas.
sa lungsod o gidala ngadto sa tuboy sa bungtod di natukod ang ilang lungsod aron ihulog sa pangpang apan nga diri iwala sa katawan o pipa. Dito siya sa sinagoga sa adlaw ipapahulay o katong adlaw nga magigsunan ihulog punta siya sa mga tao sa pangpang dito sa katong mga tao nga isuog sa sinagoga kamo na may bao o kung sa adlaw ipahawayan atong mga tawanan. Klaro maging kayo na. Klaro kayo na mga igsoon tungod kay kanagaang ako nang gibasa ihulog si Kristo sa iyahang giwalihan ang mga tao panahon sa adlang ipapaway so sa sinagoga. Muna nga ang atong pinangga ng mga igsoon ng magwawali pakyas. Pakyas sila silang pagpamubos kaya ilang magputol-putulon ang Biblia. Tungkol kaya ilahang ipitso pagbasa mga igsoon kanangaan mabisto man sila nga si Kristo dili usa ka sabat keeper kun dili diadto lang kay magwali. Unya diri sa Juan 5:16 hangtod sa 18. Tungod ini misugod ang mga Hudyo sa paglutos kay Hesus kay giayo man niya ang tao sa adlaw ni pagpahulay. Busa si Jesus gitubag kanila ang akong amahan nagbuhat hantod karon. Busa ako nagbuhat usab. Klaro kina mga igsoon nga sa adlaw Sabado nag-ayos ang atong Ginoong Jesucristo sa usa ka kanang masakiton sa adlaw ipapahulay nya ningon si ang Ginoong Jesucristo kahulog og balaano ng iyang ngalan nga iya ko ng amahan nagbuhat sa hantod karon. So klaro kayo mga igsoon kung nakay common sense o sentido komon na ang atong gamahan ng Diyos na maong amahan kanunay dayon o kahulog na iyang ngalan nagbuhat sa adlaw ipapahulay ang mga Sabado. Klaro kayo na ano mangilan kung ito na klaro gina kayo nila. Busa o tungod ini misamot Ginoon ang tinguha sa mga kadagpuan sa mga Hudyo sa pagpatay kaniya. Hindi lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlaw ipapahulay kung dili niingon pa Diyos siya nga ang Diyos kiyang amahan ingon ini kasama niya ang ilang kabalingon sa Diyos. Ipamutana siya sa atong igsoon kung aning kining passage sa Biblia kaning giingon diri nga tungod niini misamot Ginoon ang limuha sa pagkadaguan sa mga Hudyo sa pagpatay kaniya hindi labang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlaw kapaway. Klaro kay gilapas niya ang adlaw kapaway. Ipamutana siya sa atong igsoon na magkap at pagsulti ni Juan niini nga gilapas ni Kristo ang adlaw kapaway. Na magkap pa si Juan ani kasi ang tubag kayo kay tinuod ang tubag nanguha siya og kaning laing bersikulo wa siya tubag ani Stephen. Unang ka na itong mga lipat-lipat, mga kispin o mga busing. Undangan na ninyo. Undangan na ninyo mga kispin, mga busing, yung malawan ko na. Tungod kay ang simbahan Katoliko sa inyong patulatan na itong unang panahon, nilihon na. Ni Kuana, di man yung balos, pero nisulti na sila. Kung unsa nga sa sunod para ang kasulatan. Unang mga kispin, mga busing. Ayaw na mong pangilan. Kaya yung pangilan, mapistol kita. Kaya yung balik-balik, o tulang-tulang, o panang-puno-puno, sa Biblia, napahingon yung di mo ganahan kasaysayan. Pero anong muka po mo ka ng mga ubrayan, o kuban ba ang kasaysayan? Na di mo ganahan. Ipamutaan na ito kanina, kung sabi siya, pamili ko ano ahay ko kanya, ito ko. Tarong ka na. Uy. O kung magaling na, amo kong gihanyo, kanang mga uban, kanaminaw nga ganahan ng mutana. Bisa pag-isay ng kuandre, ng istorya. Unong nga, ganang mutana ko. Ito bago din mo. Manita pa rin sa ubang nga, kananangan sila giyaw-yaw, pero di ka pangutana ang audience. Wala kita bago ka ng audience participation. Dili sa mga, sa tuang programa, mga igsoon, sa asa mo mutana, patubag mo. Muna ang mga kapasalig ninyo. Anytime, anywhere. Sulti lang, o asa, o kanong ka. May istorya na, ano kung gitawag ito sa English o friendly dialogue?
Mag-debate man tayo wala magkakapananghit sa imuhang kanang leader sa imong simbahan. Katuga-tuga kanang apil-apil niya mahadlok hindi masaksan. Mura kadako ni mong edad niya kanang magbidata lagi po na imong pagdala ni mong bumigon. O saban pa mga kaigsunan na to ng mga millennial sana all. Mga igsuon, mga pinangga. O sa mangyanyo ko ng mga polita-polita di asdapin. Kung manguliktang kalimo ka ng wala kami dito. Kaya doon ay igsuon na to ng hutan na, katoliko, katoliko. Kung namuhin mo, kung namuhan dito, nanguliktang nga kuhan. Karena ang katoliko, pukulo sila. Ako kuning balikon. Wala mi di-authorize sa simbahan na magdadaan si Pugya o manglikta. Nga naman, tungkol kaya wala na sa doktrina sa simbahan, kaya kanang himuon o kanang panapi magkulita-kulita na doon may itoon. Kasagaran na ng mga nangulikta po, na nakuliktahan atong mga ito katoliko. Kaya kanang nangulikta ninyo, muna yung kulata na ito sa radyo, uban pa ng mga social media. Kaya kita ng mga katoliko, nagsimba o mga Diyos-Diyos. Pero nga nung usok pa nangulikta sa mga tao, nagsimba o Diyos-Diyos. Okay, so kitawag mga batikiro, pero mas labaw pang batikiro yung mga tao. Kitawag magagawa mo sultis tinood, pero nga nung ilang ang motor-motor ng bersikulo o kapitulo sa Biblia, mahadlok mga magisto. O niya, daghang mga akusasyon nga ito nang itubag. Daghang mga pasangil nga ito nang itubag sa radyo, diya sa YouTube, uguban pa ng mga media outlet uguban pa. Pero ang uban itong mga iksyon, tungkol kayo ng intensyon, gahi kailang kasing-kasing ang mudawat sa kamaturan walang hantos karon bisan sa tutubag na wala sa doktrina sa simbahan mag-ampot ang Diyos-Diyos sige niya pong yaw-yaw mga katoliko ampo Diyos-Diyos ang isa naman ang tao po ang isa naman ang tao tapay ngayon dito sa makadungog pa lang waklos na mabasa sa Biblia nga si Kristo ang atong balaang manunubos nga nagbindita ko ng patay nga nasunod sa lungon. Uy! Kabakwad pa rin mo kanang argumento, my friend. Mura magka nag-ingon, nanulti ang motana kung sa isil number ni Lucas. Uy! Ayaw o ka ng mga tao. Ayaw o ka ng dihuga, kanang luhiga ang mga tao sa mga paglantaw na ikaw rin nakasabot. Nga naman, kung kayo musugod ka sa dili, mga igsoon, musugod siya sa dili, mga igsoon, istado na siya, kung kinsa siya. Tungkol kayo nga naman, i-magic-magic, iputol-putol ang mensahe sa Biblia. O niya, mga kaigsoon, klaro kayo na, kung unsay ganti sa mga tao, na mo puno, kung mo kulang sa mensahe sa Biblia. Siya mismo nakabalo niya na, apan, ganahan sa mga padayon, ganahan. Tako nag-iingon, kitag na nalagaan sa Genesis o ipadayag na sa pinadayag nga kariwat sa bitin o kariwat sa babae pag-away nila susugod sa sinuganan at susurabutan. Pagkaisawanan sa dilim na pamundang pasalamat ngayon pausap sa Taurian Store ni Sir Marlon Luzon kung siyang mga staff o sa ito ang honorable mayor kaya iyaming gitugutan sa pagpadayon sa pagsangyaw sa mga balita sa merkado publiko. Ngayong hapon, o dagang salamat ka itong